Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Okay mga higala, mayong adlaw kininaw sab si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church o kami padayon sa pagsangyaw sa mayong balita mahitungod aning kamatuoran sa Biblia nga ang kaluwasan libre walay bayad pinaagi lang ni Ginoong Hesus Kristo. Nga importante kaayo nga imong mahibaw-an kani nga kamatuoran tungod kay naghisgot ni mahitungod sa eternidad. No, nga ang eternidad wala na kani siya pagbalik. Ang eternidad hangtod na ni sa kahangturan ug duha ka lugar atong pagaadtuan ang langit ug ang impyerno. No, kay mo nay giingon nga kung dili ka padulong sa langit, dako gyud kaayo nga posibilidad sumala sa pulong sa Dios nga ikaw padulong sa impyerno. Ug mao na tong hisgutan mga higala, unsaon man nato nga malangit ta kay kita tanan destinado na ta sa impyerno kay makasasala ta, mga dautan kita sa mata sa Dios, mga kaaway kita sa Dios tungod sa sala, patay kita tubangan sa Ginoo tungod sa sala. Apan niyon ang Bible diha ni Kristo kita mabuhi. Ug mao na atong hisgutan karon nga adlaw kini nga maong bersikulo sa 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 24. Kinsa sa iyang kaugalingon mipas-an sa atong mga sala diha sa iyang kaugalingong lawas diha sa kahoy, aron kita ingon nga mga patay na ngadto sa mga sala mabuhi gayud ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa kinsang mga samad kamo na nga ayo. So makita nato mga higala nga lima ka butang atong hisgutan karon na permirong lugar ningon ang Biblia siya gayod. Kinsa man na siya si Ginoong Hesus Kristo gayod ang mitugyan sa iyahang kaugalingon, no? Matod pa sa Bible ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Kaysa sa unang panahon sa karaang testamento ila lang nga pagatabunan ang sala ug pinaagi og dugo sa mga limpyo nga mga mananap. Apan karon sa bag-ong testamento ang kordero sa Dios nga mao si Ginoong Hesus Kristo wala lang tabunan apan gikuha gayod, no? Ningon ang Biblia pinaagi siya gayod, no? Siya gayod ang mitugyan sa iyang kaugalingon, siya gayod ang namatay dito sa krus, nagbayad sa atong mga sala. Kinsa siya? Si Ginoong Hesus Kristo. Munang walay laing makaluwas nato, walay laing manluluwas, dili simbahan, dili mga santos, dili si Maria, dili kinsa pa nga mga personalidad tungod kay walay laing namatay dito sa krus, siya lang gayod, no? Siya ra gyud. Muna ningon ang Bible, kinsa sa iyang kaugalingon mipas-an sa atong mga sala, no? Siya sa iyang kaugalingon si Ginoong Hesus Kristo. Mao bitaw nga makita nato nga nagpaubos siya sa iyang kaugalingon, no? Nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga makita nato mga higala nga tungod ni ana nihatag siya siyang kaugalingon, no? Sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 5, itugot kini nga panghunahuna manaa kaninyo nga didto usab ni Kristo Jesus kinsa ingon nga diha sa porma nga iya sa Dios wala naghunahuna nga usa ka pagpangilog ang pagpakasama sa Dios apan mihimo siyang kaugalingon nga walay kadungganan ug midala diha kaniya sa porma sa usa ka ulipon
ug gihimo diha sa panagway sa mga tawo, ug ingon nga nakaplagan diha sa kahimtang nga sama sa usa ka tawo, iyang gipaubos iyang kaugalingon ug nahimong masugtanon ngadto sa kamatayon bisan sa kamatayon sa krus, no? So ang atong Ginoong Hesus Kristo na naog diri sa kalibutan, nagsul-ob og unod, nahimo siyang tawo, kuyog nato, but niyon ang Bible walay sala. Kaya wa man siya natawo diha sa binhi ni Adan, no? Gipakatawo siya sa balaang espiritu. So ang iyahang dugo walay dugo gikan sa lalaki, no? Kay gikan ni Adan kuyanap ang sala og pinagi sa pagkatawo niya niyon ang Bible sa pinagi sa balaang espiritu. So si Ginoong Hesus Kristo nga nagula sa iyang dugo, nagbayad sa atong sala, limpyo siya, no? Limpyo siya. Ingon ang Bible, wala siya sala. Nahimo lang siyang sala tungod kanato, no? Muna ningon ang Biblia, no, nagpaubos siya nga masinugtanon ngadto sa kamatayon. Kamatayon didto sa cross. Munang sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 9 atong mabasa diri nga mitugyan siya siyang kaugalingon, no, dito sa kamatayon, aron lang nga ikaw ug ako matubos, aron lang mabayran ta. Hebrehanon 2:9, apan kita nakakita ni Jesus kinsa gibuhat nga mas ubos og diutay kaysa mga anghel alang sa pag-antos sa kamatayon, gipurong-purungan pinagi sa himaya sa pagpasidungog aron siya pinagi sa grasya sa Dios makatilaw og kamatayon alang sa matag tawo, alang sa matag tawo. So mga higala, gibayran niya ang atong mga sala. Siya mo'y nagpasan sa atong mga sala. Siya mo'y gisakit tungod sa atong mga sala aron dili na ikaw mo'y mobayad, siya na ang mibayad, no? So mga higala, ang isyu karon dili na nga ang sala gikan ni Adan og ni Eva. Ang isyu karon, naa ba kay manluluwas? Naa ba si Ginoong Hesus Kristo sa imong kinabuhi? No, niyon ang Bible, midala sa atong sala diha sa iyang lawas didto sa kahoy, no? Gihukman ang atong sala didto sa krus sa Kalbaryo. Muna niingon si Jesus Christ, natapos na. Unsa may natapos na? Dili iyang kinabuhi, natapos na ang kabayaran sa sala, no? Gidawat sa Dios Amahan ang kabayaran sa sala sa katawhan, ang sala sa kalibutan. Gibayran na niya. Muna niyon ang Bible sa Juan 3:16, kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na yang gipadala yang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Gipadala yang bugtong anak diri sa kalibutan tungod og sa hinungdan nga aron atong mga sala iyang bayran didto sa krus sa Kalbaryo, ug siya mo'y mahimong manluluwas, siya mo'y mahimong dalan nato didto sa langit. Sa Juan 14 bersikulo 6, si Jesus nagaingon ngadto kanila, ako mawang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, walay tawo nga makaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. So mga higala, ang dalan sa langit karon dili na ang imuhang pagkabuutan, dili imuhang pagkamimbro sa simbahan, kundili nga naa kay Kristo sa imong kinabuhi, nga imo siyang gidawat nga imong manluluwas. Sa buhat 16:31, tumuo ka ni Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas ug ikaw maluwas ug ang imong panimalay, no? Umanay saad sa Dios diri kanato nga kung imong dawaton si Kristo nga imong manluluwas kang kinsang mitugyan sa iyang lawas dito sa krus sa Kalbaryo aron ang tanan natong mga kasalanan mabayran, nga papas na, no? Muna niyon ang Bible nga ikaw karon makaangkon ining kinabuhing walay katapusan. Muna niyon ang Bible nga ningon diri nga kita aron kita patay na ngadto sa sala, no? Ang sala dili na mo dominar kanato, nabuhi ta. Sa 1 Juan kapitulo 15:22, ningon ang Biblia nga diha ni Adan ang tanan nangamatay apan diha ni Kristo ang tanan mabuhi, no? Mabuhi ka kung imo siyang dawaton nga imong manluluwas.
makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Muna ningon ang Bible atong gibasa, mabuhi gayud ngadto sa pagkamatarong, no? Mahimo tang tarong atubangan sa Dios, dili atong pagkamatarong kay dili ta tarong kundili ang pagkamatarong nga iya ni Kristo ato nang isulob, ato nang ibutang sa tong kaugalingon nga si Kristo matarong nga ania nato munang sa mata sa atong Dios Amahan nahimo tang matarong. Dili ni atong pagkamatarong ni nga iya ni Kristo. Muna mga higala, importante kayo nga imong madawat si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas. Kaya ningon ang Bible, pinaagi sa iyang samad kamo na nga ayo, no? Kay kung ato palang kaugalingon atong gibayad, di gyud madawat sa Dios kay mga makasasala ta, hugaw ta. Apan tungod kay si Kristo may nibayad sa atong mga sala, gidawat sa Dios Amahan ang maong kabayaran sa sala, o kita karon ningon ang Bible, kita karon mga binayran na sa sala, no? At ang problema karon mao ni, nga ikaw ba naanay manluluwas sa imuhang kinabuhi? Ang atong sala gibayran na niya, but ang pangutana karon, naa ba kay manluluwas, no? Naa ba si Kristo sa imong kinabuhi? Naangkon ba siya nimo? Naangkon ba nimo siya nga imo siyang manluluwas? Kay kun wa pa nimo siya maangkon mga higala nga imong manluluwas, matud pa ni Ginoong Hesus Kristo ka Juan Kapitulo 11, mamatay ka gayud ngadto sa imong sala, no? Mamatay ka nga wala kay manluluwas, mamatay ka nga wala kay kinabuhi pinaagi sa iyahang anak, no? Kay ang Juan Kapitulo 3:36, klaro man nga giingon diri sa pulong sa Dios, nga timan niya pulong ni sa Dios, di ni pulong sa tao. Siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. Ang atong sala gibayran na, ang atong mga sala na fully paid na siya. Karon ang pangutana, aduna ba kay kinabuhing walay katapusan? Nga kining kinabuhing walay katapusan, maangkon lang ninimo pinagi sa iyahang bugtong gipakatawo nga anak, si Jesus Christ. So, ningon ang Bible sa Juan 3:36, siya nga nagatuo sa anak adunay kinabuhing walay katapusan. So maangkon inimong kinabuhing walay katapusan pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo sa unsang paagi, nagatuo, no? Awan siya, og siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi apan ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Nganong masuko ang Dios tungod kay, would you imagine, iyahang bugtong gipakataw nga anak, yang pinangga nga anak mo'y nibayad sa atong mga sala, and yet imong i-reject siya nga imong manluluwas, imong i-reject nga siya'y nagpakamatay dito sa krus, siya lang ang dalan paingon sa langit. Daghan kayong mga tao karon moingon nga magbinuotan lang ta nga malangit ta. You are rejecting the grace of God. Imong gi-reject ang gasa nga gi-offer sa Ginoo. Maluwas sa pinagig pabautismo, dili man bautismo ang nagpakamatay dito sa krus. Maluwas sa pinagi sa pag manggihatagon. Imong gi-reject ang buhat sa Dios. Mo bitaw ningon si Apostol Pablo, kay kun ang pagkamatarong pinagi pa sa pagtuman sa balaod, si Kristo namatay sa walay hinungdan. Mo na mga higala nga ang imong pagsalikway sa gi-offer sa Ginoo, mo na ningon ang Biblia, ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Kay siya nga naay Kristo sa iyang kinabuhi, siya nga adunay, ningon ang Biblia, naay Kristo, naa ang anak sa Dios diha kaniya, naa siya'y kinabuhi, no? Naa siya'y kinabuhi. Pirmirong 1:5-11, kung kini maong pamatuod nga ang Dios nakahatag na kanato sa kinabuhing dayon, o kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Siya nga nakabaton sa anak may kinabuhi, ug siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. So kung mamatay ka nga walay kinabuhing dayon, imperno gyud ka padulong, no?
Dili ang sala, ang issue sa sala gibayran na. Ang pangutana naa ba kay manluluwas si Ginoong Hesus Kristo kay ningon ang Bible kung wa nimo ang anak sa Dios wala kay kinabuhi. So kung wala kay kinabuhi, impierno ka. Apan kung naa si Kristo nimo aduna kay kinabuhi, kinabuhing dayon og inig kamatay nimo makig-uban ka sa Dios didto sa iyang gingharian. Ingon ana ra nakasimple mga higala. No, wala ta gipahimo sa Ginoo, di kita gipapas-an, di kita gipabayad sa atong mga sala. Si Jesus Christ mismo ang nibayad niana. Muna nga ang iyang ipangayo ra gyud ang imo ra yung pagtuo, imong pagsalig ni Kristo nga mo'y makadani mo sa dan sa langit. Because daghan ang mga tao karon mo reject niya na nga kamatuoran, kasayon ra malangit ta ako goy nakasa dili na lagi ikaw ang nibayad sa sala. Naanay lain nibayad sa imong sala. Imo na lang dawaton ang nagbayad sa imong sala nga siya mo'y miluwas kanimo. Siya mo'y manluluwas nimo ug makaangkon ka niya ng kinabuhing walay katapusan. Muna nga higala agnihon ta ka dawata si Ginoong Hesus Kristo karon nga imong manluluwas. Ug ako ipaniguro nimo sumala sa pulong sa Dios maluwas ka. Sa 1 Pedro 1:9 ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig bisan ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Kani atong lawas matay ra ni siya didto sa menteryo, madugta ni siya apan ang atong kalag makig-uban sa Dios hangtod sa kahangturan. So magpili lang ka aduna kay Kristo, adunay kinabuhing dayon or wala kay Kristo ug adto ka sa impierno. Mga higala, ang kaluwasan sa Dios simple ra gyud kayo, igo ra gyud kang motuo, igo kang modawat ni Kristo nga imong manluluwas. Ug ningon ang Bible, maluwas ka. Ug hinaot mga higala karon nga kabuntag, karong adlaw kabuntagon nga naimo ning nakuha ang mensahe sa kaluwasan. No? Ang mensahe sa kaluwasan sa Dios simple ug walay bayad ni siya. Igo ra kang motuo, maluwas ka. Ug sa sunod na usab nga higayon, kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church, naatay church diri sa Bag-ong Daan, Liloan, ug aduna usab kitay church dito sa Suong Lapu-Lapu. Ug human ini nga maong diskusyon, aduna kitay pag-ampo, sundan ni siya. Sa kinasing-kasing gayod, sundan ni siya. Ug natay numero sa screen nga gi-flash kung aduna kay mga pangutana ug aduna kay tinguha nga gusto ka nga malangit, pahibaw ami ug malipay ming mutabang kanimo. Sa sunod na usab ngayon, daghang salamat, ang Dios magpanalangin. Ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kon ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon, daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.